Maayong adlaw mga bata. Kumusta naman mo karong adlaw? Malipayon ako karon nga magiguban kaninyo. Ako si Teacher Roelyn Z. Pag-aipo gikan sa Abunda Integrated School, District of Magsaysay 2, Division of Misamis Oriental. Ako ang inyong magtutudlo sa kindergarten. Andam na ba mo sa atong bag-ong leksyon karong adlaw? Ang leksyon nato karong adlaw mao ang pagtuon sa letrang B. Mao kini ang letrang B. Ang tingog ni ini kay B. B. Utro nako mga bata. Mao kini ang letrang B. Ang tingog ni ini kay B. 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 Unsa gani ang pangalan ani nga letra? Maayo. Unsa man pud ang tingog ni ini? Very good mga bata. Karon, ila-ilahon nato ang dako o gamay nga letrang B. Mao kini ang dako nga letrang B. Maupod kini ang gamay nga letrang B. Nasabtan ba mga bata? Maayo! Sa dili pa nato ipadayon ang atong leksyon, manganta sa ta. Mao kini ang letrang B, letrang B, letrang B. Mao kini ang letrang B, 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 B. Mao kini ang letrang B, letrang B, letrang B. Mao kini ang letrang B, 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 B. Unsang tingog sa letrang B, letrang B, letrang B. Unsang tingog sa letrang B, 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 B. Unsang tingog sa letrang B, letrang B, letrang B. Unsang tingog sa letrang B, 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 B. Isulti nato ang ngalan sa mga hulagway nga nagsugod sa letrang B nga adunay tingog nga B. Baboy, baso, bangko, botilya, bag, bata, baka, baki, buyog, bula. Utruhon nato mga bata. Baboy, baso, bangko, botilya, bag, bata, baka, baki, buyog, ug bula. Karon, adunay mubo nga puzzle nga atong basahon. Atong balikon kini natulo. Kuluran dayon ninyo ang pahiyong manawong sa dalag kada human ug basa. Andam na ba mo mga bata?
Adunay kinabuhi ang akong nakita. Naay buyog, baki, baboy, ug baka. Apil pa ang bata sa kama. Ang bangko, baso, ug butilya, unsa man ni sila? Tabangi ko sa pag-ila. Adunay kinabuhi ang akong nakita. Naay buyog, baki, baboy, ug baka. Apil pa ang bata sa kama. Ang bangko, baso, ug butilya, unsa man ni sila? Tabangi ko sa pag-ila. Karon mga bata, atong buhaton ang usa ka buluhaton sa inyong module. Kuluri ang mga butang nga naay kinabuhi, ug lingini ang mga butang nga walay kinabuhi. Magpakita ako og hulagway, ug itudlo ninyo kung asa ang hulagway sa tuo nga bahin sa kahon ang adunay kaparehong tingog nga b sa hulagway sa inyong wala. Karon, atong tun-an unsaon pagsulat sa letrang B. Excited ba mo magsulat mga bata? Very good! Una, ingon ani pagsulat sa dako nga letrang B. Usa, duha, tulo. Utruhon ako ha. Usa, duha, tulo. Karon kamo na lang ang magsulat. Usa, duha, tulo. Maayo mga bata. Ikaduha, ingon ani pagsulat ang gamay nga letrang B. Usa, duha. Utruhon ako. Usa, duha. Okay, karon kamo na lang ang magsulat. Usa, duha. Maayo mga bata. Tungudana, tagaan ta kamo sa tulo ka star. Karon, buhaa ang inyong learning modules o gablihi kini sa letrang B sa pagbansay sa pagsulat. Ako, andam na ko sa pagtubag. Ako, andam na ko sa pagtubag. Ako, andam na ko sa pagtubag. Andam na ko sa pagtubag. La la la, magkuha sa lapis ug sa akong module. Sa bangko ug lamisa ko magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa akong module. Sa bangko ug lamisa ko magpaduol. Nakuha na ba ninyo ang inyong module mga bata? Very good! Karon, subayon ninyo ang mga putol-putol nga linya aron makasulat kamo sa dako nga letrang B o gamay nga letrang B. Andam na ba mo mga bata?
Maayo mga bata. Karon nakahibalo na mo unsaon pagsulat sa letrang B. Karon na sad magtuon ta og basa. Atong basahon ang letra nga naa sa screen. B b b b b b b b b b. Utruhon nato mga bata. B b b b b b b b b b. Very good. Tungod dana, tagaan ta kamo sa 5 ka star. Karon sa inyong module, tan-awa ang 4 ka hulagway. Isulti ang ngalan sa mga hulagway ug isulat ang letrang B nga anaa sa blanko. Para sa dugang nga kahanas sa kahibalo, basahon ug awaton pagsulat ang mga pulong na makita sa inyuhang module. Ibalhin kini sa pagsulat sa ikaduha ug ikatulo nga kolom. Sa mga mosunod nga adlaw, imemorya o praktiso ninyo kini og basa. Tagaan ta kamo sa 30 seconds aron magsulat sa activity. Maayo mga bata, nahuman na ba ninyo og sulat tanan? Kung oo, very good. Kung wala pa, ayaw mo kabalaka. Pwede ra ninyo kana iwason inighuman ani nga video. Para sa adlaw-adlaw nga buluhaton sa semana, magbasa ug magsulat sa duha ka pulong nga nagsugod sa letrang B ug adunay tingog nga B. Magsulat sa napulo kada pulong. Isulat kini sa papel. Kung dinha natapos ang atong leksyon karong adlaw, mahitungod sa letrang B. Ako si Teacher Roelyn Pag-ila, gikan sa Abunda Integrated School, District of Magsaysay 2, Division of Misamis Oriental, nga kanunay andamugiya ug mutudlo kaninyo. Timani, ang batang maningkamot, layo ang maabot. Magkita-kita na sa kita sa sunod nato nga leksyon mga bata. Bye!